Wala nahimong babag alang sa mga persons deprived of liberty kun PDL nga mangandoy aron makatapos sa ilang pag-eskwela bisan pa man nga naa sila sulod sa Provincial Rehabilitation Center sa Santa Maria Nabunturan, Davao de Oro. Nagpakita sa ilang interes sa mga PDL sa pagtuon ubos sa Alternative Learning System kun ALS nga usa ka programa sa Department of Education aron makakaton og basic education sa elementarya o dibaka sa high school ang mga out of school youth, kabataan o individual nga gusto makahuman sa pag-eskwela. Usa si alias June sa nagkugi sa pagtuon aron makakaton sa mga lessons nga gitudlo sa ilang mga maestro sulod sa pasilidad. Is it interrogative? English nga subject ang gitun-an sa mga PDL ni Higayuna. Gisaysay ni alias June nga wala niya nahuman ang third year high school kaniadto tungod sa bisyo. Apan karon nga nahatagan siya og higayon nga makabalik og eskwela pinaagi sa ALS, desidido na gyud siyang tapuson ang iyang pagtuon. Kapin usa ka tuig nang nabilanggo si alias June tungod sa illegal nga droga. Ang uban naglisod pug ko kay simpre kaning preso ta lisod man yun puding naghantag yun ako na lagi. Naagid siya kalahian kay sa formal nga eskwelahan sa akong pag-eskwela sa una dugay naman ko nakakuan kay naayoy kalahianan pero naaman gyapon bisig kuan naagyapon may masabtan diri. Desidido sab nga makahuman sa iyang pag-eskwela si alias Christine. Nagtuo siya nga daghan sila og makatunan matag learning sessions gikan sa ilang mga ALS teachers bisan na naasulod sa pasilidad. Naglaom si alias Christine nga sama sa ubang PDL nga mipelawom sa ALS makagradwar usab siya ug galing itugot sa panahon nga mahatagan og higayon. Dako kayo og kalahian, sir. Dako kami nakuha nga pagtulunan gikan sa among mga maestro. Kay every Tuesday man among klase makadungag sa among mga nahibaluan kay ginatudluan man mig maayo sa among mga maestro. Okay pud sila mo tudlo pud sa mo ginapasabot jud mig tarong. Sumala ni Teacher Ramel Briones, 26 ka mga PDL learners ang ilang napalampos sa Alternative Learning System sa DepEd pinaagi sa portfolio assessment. So far sir, okay naman po ang pagtudlo na mo diri sa mga estudyante. They welcome us very well. Nag-start ang mga klase diri sa ALS last 2019-2020. So this is our second time na nag-handle mi klase diri sa ALS. Nakapag-graduate mi sa ila. 26 learners po ang napag-graduate namin last school year. Then this year, patapos na po yung school year. Yung processing ng pag-graduate nila ay through portfolio assessment po. 38 ka mga learners ang kwalipikado alang sa portfolio assessment presentation ang anaa karon sulod sa Provincial Rehabilitation Center. Busa dako ang pasalamat ni Teacher Ramel nga nahatagan sila og higayon nga makapaambit sa ilang kahibalo pinaagi sa pagtudlo sulod sa pasilidad. Ug gidayeg nila ang kaporsigido sa mga PDL nga makakaton gyud sa mga lessons matag session bisan pa man nga gihikawan sila sa formal nga basic education. Usa lang si Teacher Ramel sa tulo ka mga magtutudlo gikan sa Mako Central Elementary School, Mako North District sa Davao de Oro nga nadestino sa nisgutang pasilidad matag adlong Martes nga maoy motudlo sa mga PDL. Sa ALS learners po kasi mix po kasi yung mga learning levels nila sir. Medyo mahirap po para sa kanila po yung lessons namin pero tiyaga lang sa pagtuturo para matuto po sila. Alas 9 sa buntag hangtod alas 12 sa udto ang klase sa mga PDL. Napulo ka bulan ang gikinahanglan sa mga PDL learners aron mahuman ang mga learning sessions sa Alternative Learning System una mo pailawom sa portfolio assessment. Tungod nahatagan man og higayon nga makakaton og balik pinaagi sa ALS, gipanaad sa mga PDL sama nila alias June ug alias Christine nga andam silang tuliron ang ilang nahiwi nga dalan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.